Gibawi sa National Collegiate Athletic Association ang nag-inusarang kadaugan sa Mapua Cardinals sa Season 98 Men's Basketball Tournament. Kini ang nakabut nga desisyon sa NCAA Management Committee human madiskubrihan nga dili eligible nga makaduwa si Gabriel Dan Gamboa alang sa Mapua sa ilang sangka tali sa San Beda Red Lions ni atong September 10. Gumikan kay na-enroll pa kini sa ubang tunghaan. Nunot ni ini gihatag sa NCAA Mancom ang kadaugan sa Red Lions. Hinumduman, giimbestigahan gilayon ang maong issue ug wa na paduwa pa si Gamboa. Apan gitinaw usab sa NCAA Mancom nga wala pay final decision kung makaduwa pa sa NCAA ang maong student athlete. Samtang samot pang nalubong sa standing ang Mapua Cardinals, human sila pildiha sa Arellano Chiefs sa duwa nga gipahigayon kagahapon sa udto sa PhilOil Eco Oil Center sa San Juan City. Nalabuan sa Chiefs ang Cardinals sa score nga 64-59. Nangu sa Chiefs si Axel Dorumal nga nakaangkon og 16 points. Duna say 14 points ug 11 rebounds si Cade Flores. Sa ikaduha nga game, gipildi sa LPU Pirates ang defending champion nga Letra Knights sa score nga 82-75. Sa pagpangulo ni McLeod Gaudania, gigukod sa Lyceum ang 19 points nga abansi sa Letran sa second quarter. Si Gaudana nakasakmit og 20 points, 15 ni ini sa second half. Kinina ang ikalima nga sunod-sunod nga kadaugan sa LPU Pirates ug tabla na sila sa Benil Blazers sa unang pwesto sa team standings.